Pastora Flor Bael Soong. Lord, daghan mi karon nagkahiusa sa pagpasidungog kanimo. Tungod og alang usab sa imong alagad nga iyang special karon nga adlaw. Ingon nga imong alagad, akong gisugid karon alang kaniya. Ang kinabuhi nga puno sa kadagayag grasya, nga naang kalinaw kalipay, despite man sa mga sirkumstansya nga iyang nasinati, or sa mga pagsulay nga iyang nalampasan, or unsa pa may pagsulay nga itugot nimo, nagtuo ko nga sa gihapon, ikaw di mausab sa kinabuhi, ikaw ang Diyos sa increase, ikaw ang Diyos sa breakthrough, ikaw ang Diyos sa supernatural, ikaw ang Diyos sa kahibulungan. Salamat sa commitment sa imong alagad. Nakita ni mo, Lord, ang iyang sakripisyo, nakita ni mo, Lord, iyang dedication, ang iyang commitment. Salamat, Lord, nga tungod sa imong kaluoy grasya, ikaw ang Diyos nga naghimog mga kahibulungan butang. Ikaw ang Diyos nag-sustain. Ikaw ang Diyos nga nag-lig-on. Nag-ampo ko Ginoo nga ang iyang kaisog sa pag-alagad mo dupli pa nining nag-inhabot nga mga adlaw, makatuigan. Mas Lord mo triple pa yung commitment, ang paghigugma, pagsalig kanimo, og tungod niya na imo pa siyang piyalan Ginoo og mga maayong butang, mga kahibulungan nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Ang iyang pamilya Ginoo, ako mga pag-ampo nga mailalom kanunay sa imong pagbulutan, mailalom sa imong grasya gahom, i-preserve Lord yung pamilya, yung bana Lord, si Brother Efren, yung mga anak, Ginong Diyos, i-preserve sila. Nag-ampo ko Ginoo nga ang kalinaw maghari silang kasing-kasing, ang imong gugma mo'y magbugkos kanila, ang tinang agenda, plano sa yawa, di mo lampos bato kanila in the name of Jesus. Lord, I command the angels of assignment to take charge, Lord, over their lives, even their household, in every corner of this house. Lord, will be protected, covered by the blood of the Lamb, that no weapon shall form against them shall prosper. They are preserved and protected, O Lord, because greater is you that who is in them than who is in the world. Salamat, Lord, nga kasaligan sila gikan sa gagmay butang, mas masaligan pa sila sa mga dagkong butang. Nagsugid ko Ginoo kay bulungang pabor ug panalangin, moabot kanila ingon man ang ministry, mo increase Lord ang ministry. Lord, bisan Ginoo ang numbers of people mo increase Ginoo, mag-raise up kag mga faithful, submissive, mga generous nga mga members, Lord, mga buutan nga mga workers nga mo submit sa leadership in the name of Jesus. Lord, salamat sa dugang passion ni Pastora, dugang kaalam, kahibalo, nga mo pilit sa kinabuhi ang imong Santo Espiritu sa kanunay maggiya kaniya, magtultol kaniya, muhatod kaniya, kanunay sa kadaugan Ginoo. Salamat Lord, ang ministry, mahimong channel nini nga barangay, ang ministry Lord, mo enlarge, mo expand in the name of Jesus. Salamat sa provision sa ministry, unsa may nilang mga vision and mission sa ilang ministry, sa simbahan Ginoo, magapanalangin ka sa kaibulungan nimong panalangin in the name of Jesus. I-bless Lord ang ilang leadership, bisan Lord ang ilang mga panginabuhian, ang ilang mga transaction, ang mga tao nga nailalom kanila. Lord, nag-aampo ko Ginoo nga gamiton nimo sila, tagaig abilidad, kaalam sa pagmanage sa mga tao, nga ang mga tao Ginoo ilang madalas sa imong gingharian. Ingon nga sila Ginoo na kanimo sila usab naa kanimo, mahimo sila nga imo usab nga katawan. Ingon nga siya imong alagad, imong katawan kini nga pamilya. Lord, ang tanan nga mga tawo nga ilalom kanila, mahimo usab nga imong katawan. Salamat sa kinabuhi ni Pastora Flor Ginoo sa imong pagpanalangin, sa imong pagpiyal og mga butang og mga dugang mga butang imong ipiyal biyan sa ilang gi-imagine, biyan sa ilang gidamgo sila mga butang sa ilang hunahuna. Nag-ampo ko Ginoo nga dunay branyong sakinat maabot kanila in the name of Jesus. Imposible man pero posible dia kanimo Ginoo, dunay nindot nga service iabot nimo kanila Lord sa kahibulungan nimong pagbulutan in the name of Jesus Christ, nga maggamit Ginoo sa ministry bisan sa ilang pamilya. Dalaygon ka Ginoo sa kinabuhi sa mga alagad, dagang tuig, dagang selebrasyon, daghan nga mga meaningful nga mga event moabot silang kinabuhi, nindot nga mga adlaw, nindot nga panahon moabot sa iyang kinabuhi, ingon man siyang pamilya. Bisan pa Lord din orasa, salamat Ginoo ning instrument nga mong gipiyal kanila, amo ning gidedicate kanimo nga balaano nimo ni magamit ni sa ministry, magamit ni sa krusada, na Lord ang matagtingog ani nga microphone, matagtingog ani nga sound system. Lord, dunay dihog, dunay gahom nga mo convictar sa mga neighboring houses nga naangin ng dihog sa Santo Espiritu Ginoo. Lord, bendisini kini instrument, balaani kini, i-preserve kini nga maggamit ni Ginoo sa taas pa nga katuigan. Dalaygon ka Ginoo, salamat sa dugang instrument pa nga imong ipiyal sa ministry.
Dalaygon ka man ni matahong nga kaugtuhon, ikaw lamang ang takos ug angayan nga mudawat sa tanang himaya, dungog, gahom o pagpasalamat alang lamang nimo sa walay katapusan. At ita sa tumakamot,